Good morning. So our gospel this morning in Matthew uh 10:7 to 15. Nagisgot kini sa mahitungod sa kini ang misyon. Og diya sa atong unang pagbasa sa Hosea, gipakita ang gugma sa Ginoo nga sama sa usa ka amahan nga malumo og matinud-anon sa iyang mga anak. Bisan pa sa pagkamasupilon sa Israel, wala mabiya ang Dios kanila tungod kay ang iyang gugma puno sa kaluoy ug pagpasaylo. Sama sa ginikanan nga bisan og bugoy ang iyang anak, sa gihapon wala tay undang sa paghigugma ug pag-guide sa atong mga anak. Kay di kita gusto nga mudako atong anak nga kini ang salawayon sa katalingban. Og hinuon nagid mga nagyoy kini ang pagpitol, pagdisiplina sama sa katawhan usab sa Israel tungod kay nitalikod sila sa Ginoo. Gidisiplina sila sa Ginoo apan sa dihang naka huna-huna sila pagbalik sa Ginoo, andam ang Ginoo mutabang kanila. So muna ang rise and fall of the Israelites sa dihang mo alagad sila sa Ginoo, musimba sila sa Ginoo, magmauswagon sila. Apan kung malimot sila, musimba sila sa laing Dios, sama sa to gibasa sa first reading, nagsimba sila kang Baal, then nasuko ang Ginoo o gitugyan sila ngadto sa ilang mga kontra. Sa tong ebanghelyo gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pagwali nga haduol na ang gingharian sa langit. So kita usab karon sama sa gisugo ni Ginoong Kristo ang iyang mga disipulo, kita pud gisugo sa pagbuhat niini, pag-ayo sa mga masakiton, paghatag og paglaom sa mga way paglaom, o pag-alagad sa mga ah, katawhan nga walay pagpaabot og balos. So ang ilang misyon mao ang pagbadayag sa gugma ug kaluoy sa Dios ug nga ilang unang madawat. Panadawat na nila. Kita usab nga nakasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios. Makaingon ta kay nakadawat ta, makaingon ta nga nakadawat ta tungod kay atong mismo nasaksihan ang mga dili ma-explain nga mga pamaagi sa Ginoo sa atong kinabuhi, taliwala sa atong mga pagsulay, nakalabang ta niini, taliwala sa mga sitwasyon atong na overcome ang mga sitwasyon o dili na to ma-explain kung giunsa nato paghimo tungod kay kini pamaagi man sa Ginoo. So muni ang gugma ug kaluoy nga atong nasinati nga ngay usab natong ipasinati sa uban pinaagi sa atong mga buhat ug labi na diha sa atong pag-share diha sa pulong sa Ginoo. Kini nagpahinumdum kanato nga ang gugma sa Dios di lamang atong dawaton kundi atong ipaambit. Di lang kay ato-ato lang, kung dili paambit usab ngadto sa uban. Sama sa Dios nga wala napul-i sa paghigugma kanato. Taliwala sa atong paggagayg ulo usab, usahay. Gitawag usab kita sa pagpakita sa gugma pinaagi sa pulong, binuhatan o pagkamatinud-anong pag-alagad bisan pa kon kita dili kini dawaton o bisan pa kon kini dili dawaton o dili ah,
bisan pa kon daghan ang dili mo dawat nini nga atong siran. So kining gingon nga matinud-anong pag-alagad. So kita nagsalig ra kita sa grasya sa Ginoo. Unsaon nato paghimo nga mahimutang matinud-anong alagad sa Ginoo. Kaysa pag-alagad nato sa Ginoo, daghan gid kayo ang musway sa atong kinabuhi. Una na diha sa atong kaugalingon, kining pagkatapulan gayod maoy una nga mo'y moatake nato kini ang pag-alagad sa Ginoo. Bisan simple ra kayo ang mga buluhaton, kaya ra kayo ng himuon, apan ngano man gyud nga mapalpak man gid ta usahay. So muni ang isa nga sayron ta buhaton apan tungod sa atong mga kahuyangon, dili nato mahimo usahay or di kay usahay. Kadaghan gyud nato mapalpak ang atong bulaton diya sa Ginoo. Labi na diya sa atong tagsa-tagsa ka community, daghan ta kay mga pagkulang diya sa bulaton sa Ginoo. Ang importante mao ang pagpabilin nga matinumanon o matinud-anon sa misyon nga gisalig sa Ginoo. Kay kanang atong mga bulaton misyon man na sa Ginoo. Sama sa mga apostoles nga ano na sila misyon. Kanang simple nga misyon, kinalan nga ito ginang paningkamutan, kay bisan sa akong kaugalingon, di gid ko makaingon nga 100% akong nahimo ang akong misyon diha sa akong community, o bisan pa man sa kibagat, wala gid ako ningon makaingon nga makabot og mga 80% nga nahimo. Apan dili pod ko mo-rely nga tao ra man gid ko, masayop. Pero ningkamot ko pinagi sa tabang sa Ginoo nga ako yung mahimo o mahimo kong kahimutan diha siyang atubangan. So again, atong buhaton mahimutang saksi sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Mo atong ebanghelyo. Please stand.